Ezekiel 31. Sa unang adlaw sa ikatulong bulan sa ika-11 nga tuig sa among pagkabihag, giingnan ako sa Ginoo. Tawo, sultihi ang hari sa Ehipto ug ang iyang katawhan. Sa unsa ko ba ikaw itandi sa imong pagkagamhanan? Ipakasama ko ikaw sa kahoyng sidro sa Lebanon, nga matahom ang mga sanga ug makahatag og landong sa lasang. Habog ug misangko sa panganod ang tumoy niini. Tungod sa kadaghan sa tubig sa ilalom sa yuta, milipang ug mitubo kinig habog diha sa gibarugan niini. May mga suba nga nagdagayday ug nagpatubig sa ubang kahoy sa lasang. Ang sidro sa Lebanon habog kay sa tanang kahoy sa lasang, dagko ug tag-as ug sanga, tungod sa daghang tubig nga masuyop sa iyang mga gamot. Ang nagkalain-laing langgam nagsalag sa iyang mga sanga, ug ubos sa iyang mga sanga anha mga nak ang tanang matang sa mananap, ug ubos sa iyang landong anaa magpuyo ang mga nasod nga gamhanan, kay mitidlo man ang iyang mga gamot, ug makasuyop sa daghang tubig. Milipang ug mitag-as ang iyang mga sanga ug matahom kaayong sud-ungon. Bisan gani ang mga sidro sa tanaman sa Dios, dili takos ikatandi niini. Sa iya usab nga mga sanga dili ikatandi ang mga sanga sa kahoyng kastanyo. Ang mga kahoy nga platano ingon sa wala lamay bili kun itandi sa iyang sanga, ug walay kahoy sa tanaman sa Dios nga sama kaniya katahom. Gihimo ko kining matahom pinaagi sa paghatag kaniyang labong nga mga sanga, gani ang tanang kahoy sa Eden, ang tanaman sa Dios na sinaman kaniya. Nag-ingon ang Ginoong Dios, tungod kay gipasigarbo man niya ang iyang kahabog nga misangko sa panganod, itugyan ko siya ngadto sa usa ka gamhanang nasod aron pahayagumon siya tumba sa iyang kadautan. Ako na siyang gisalikway o putlon siya sa mga langyaw nga gikan sa labing bangis nga nasod, ug unya biyaan siya. Didto sa kabukiran ug kawalugan mga tagak ang iyang mga sanga, ug magkatag ang iyang mga dahon sa mga agianan sa tubig. Biyaan siya sa tanang katawhan sa kalibutan nga mipasilong kaniya. Inikapuka na niya mahimo siyang batuganan sa nagkalain-laing langgam o diha unya sa iyang mga sanga, anha maglatay-latay ang mga ihalas nga mananap. Mahitabo kini aron wala nay kahoy dapin sa katubigan ang mutubo habog sangko sa panganod, kay silang tanan gitaganaman alang sa kamatayon, alang sa kalibutan nga tua sa ilalom sa yuta, ang dapit sa mga patay. Nag-ingon ang Ginoong Dios, kun adto na unya siya sa dapit sa mga patay, pahilakon ko alang kaniya ang kahiladman, ug sapungan ko ang tinubdan sa kasubaan ug kasapaan. Pasanapan ko sa kangiob ang bukid sa Lebanon, ug malaya ang tanang kahoy niini. Sa dihang itambog ko kini ngadto sa dapit sa mga patay, uban sa mga igtatambog usab didto, ang kagahog sa iyang pagkahulog, mutay-og sa kanasuran ug ang tanang kahoy sa Eden, ug ang tanang pinili ug maayong pagkatubig nga mga kahoy sa Lebanon, malipay sa iyang pagkahulog. Muadto usab sila sa dapit sa mga patay uban kaniya o mutipon niadtong gipatay pinaagi sa espada. Mamatay usab kadtong misilong sa iyang landong.
Ang kahoy mao ang hari sa Ehipto ug ang tibok niyang katawhan. Walay sama kaniya katahong ug kadako bisan sa mga kahoy sa Eden. Apan bisan pa niini uban sa mga kahoy sa Eden, itambo gayud siya ngadto sa dapit sa mga patay tipon sa mga wala motuog Dios ug sa gipamatay pinaagi sa gubat. Ako ang Ginoong Dios mo'y nagsulti niini.